Welcome to my diary, and for today's video day guys, kan unboxing kasi ako ang parcel nga naabot. So dili ni ako dili ni para sa ako ang self. Charis. So not for me but for my daughter. Chichi. So gipangutana din ako kung anak guys no kung unsa ang iyang gusto nga regalo sa Pasko. So naulay na ni siya kay nga nag-order pa man ni siya sa Shopee. So diri siya atong Pasko na ningin sa iyang regalo. So ang iyang gipangayo kay kani. So mo pa ni siya ang naabot, and then apay duha wala pa ako na order kay isud man pangitaon ko iyahan duha nga gikuan, and then dako na teddy bear. So ang teddy bear is magpalit kami unyang gabi. So kani pa ang naa sa kuha. So isaon na ko ni siya og hatag sa iya, dili na ko ni siya ianam-anam. So tan-aw na ko ni kay na curious pud ko no. Chichi. Curious pud ko kung saan iyang ipa-order. So napakay duha ordero na ko niya. And then ang teddy bear na dako mamalit kami unyang gabi. So kung abrihan kay tanaw ko ba unsay naa ni niyang gipa-order nga mura man igulaan. Ako siyang gipangutana unsa iyang regalo, unsa iyang gusto nga regalo sa Pasko kay katong last time naningil ko siya sa iyang pinaskuhan para mag-puzzle. So mo din na siya guys oh. So kung siya fast puzzle game creative. Amurag dulaan man ni siya di ay mangsa din siya. Sa ini dulaan magdula pandalaga naman to. Dulaan di ay Brenda na to be. Curious ang inahan. Curious ang inahan. Dali ra siya naabot kung isang gabi ra man ata ako ni order, dali ra siya naabot ay. Ando orderon ko na ko niya. Kalugar ko na busy pa ko upload sa akong mga video sa mga lights kaya hapit ang New Year kanya ako nang upload. Sud ba ni abrihan ay mauro dahil ni siya siya dulaan saan mo siya magana guys siya magana saan mo wala battery. Siga ba ni anak naman din na siya oh. Sa naman nagdulaan sa magadain mo dulaan naman din sa man eh kasabutan ni ay bot lang. Or di battery ba ni? Basta mo na siya. Oy, maura to. Kasabutan ni dulaanan ni. Ambot lang. Mura siya na-icon sa likod. Bataan ni kadalagan na mag-order pa ng mga ingan ni. Daambot na lang.